Pipila ka adlaw sa dili pa ang Valentine's Day, lain-laing gimmick na ang giandam sa Mandawi City alang sa ilang mga kliyente ug mga empleyado mismo. Ni ang report ni Nico Sereno. 5 ka adlaw pa sa di pang adlaw sa mga kasing-kasing. Apan sa Mandawi City hinay-hinay na kining nabatyagan karon. Sa Heritage Plaza, busy kini mga personnel sa Department of General Services o DGS pagbuntar sa higante nga heart structure. Human sa Kapaskuhan, kininasab ang imuntar og butangan og mga suga nga magkidlap-kidlap. Alang kuno sa mga musuroy sa plaza og nangita og selfie spot uban sa mga hinigugma. Samtang sa pipila ka mga opisina sa City Hall, dunay Valentine display sama sa City Treasurer's Office. Apan pasiuna pa kuno kini ug magpuno pa sila og dugang decorations. May giandam sab sila nga mga gimmick sa mga customers sa Valentine's Day mismo. Ang labaw sa City Legal Office nagpagawas og memo sa iyang mga staff sa dress code karong petsa 14 mag-agad kuno sa estado sa ilang kasing-kasing. Pananglit, syempre red kung in love, itom kung bitter o nagmasulubon, pink kung waiting pa sa iyang the one, puti sab kung proud single, gray sab kuno kung NBSB o NGSB o no boyfriend o no girlfriend since birth. Samtang sa mga di interesado ning maong gimmick, mamahimura sab kunong office uniform lang. Maupoy, mura po siya na meaning sa ilahang silbi gibati anang adlaw. Pre atong red nga in love, na mga black atong mga pinabayaan. Nindot sa reception ng atong mga kauban naton nalingaw sila, hala unsay ko sulubon. Sa pagpakisayod namo sa mga personnel sa opisina, lain-lain sabang ilang planong sulubon ning maong adlaw. Sama kang attorney nga moving on karon sa kinabuhi. Green. Oo. Moving on. Okay. Pasabot. Mag-move on ako sa pandemic og kaniya. Ano nakita man nimo nga importansya nga mag-move on? Kay, di ba, di ta ka move forward kung di ta mo move on. Syempre red kay happy makay ko tungod sa akong family and especially sa akong wife, but dili sa una nakasuway sa kog black then it turns into red. Okay. So at least na progress na. Yes, at least na progress na. Og kining usa, happy man tuod alang sa iyang kaubanan, apan alang sa iyang kaugalingon, kini ang iyang suoton karong Martes. Mag-uniform ko kaya sa memo kay Joy, so wakoy pake nila. So may plano nimo na adlaw? Muli ko sa bay. Kita ko sa bay, magkape-kape. Uban ni Rod Prado ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.